For today's video mga par, so while nagkaon ko diri sa may skywalk Tipolo, nainidool ako diri nga kanang kulitaw naman eh. So mangayo siya nako og kwarta kay ipalit niya og kaon. So wala ko nihatag kay sa akong tan-aw ko niya kay kompleto siya sa kamot, kompleto siya sa mga tiil nya, dako sa siyang lawas. So wala ko mohatag kay lagi akong tan-aw niya nga himsog man kaayo siya. So dili ko inana mga par nga muhatag ditso nga tan-aw na ako kanang dili ko siya angay hatagan ba kay dako ba kayog lawas nya, usa pa sa lalaki pagyud siya. Pagkaon ako man sa lawas gud dili siya bata, dili siya tiguwang, sakto na siya sa edad. So maayo siya nako para palit ng kaon. Nagduduwa ko gatag niya og pagkaon para palit og pagkaon lang. Sakto mo ko sa lawas gud. Maayo man tag bata pa siya. Maayo pa siya bata pa nga gamay pa nga dapat nga maluoy gid siya. So dili ko inana mga parang so dayon o bata namo kayo ba nga mangayo lang ang ilang pangayo o nilang tigomon sa ibisyon ra nila. So magdepende sa sitwasyon sa akong pagtan-aw nga buhatag ko, pero tan-aw na ko nga sakto sa ng pamurma gusto taga-atag kay di ko mahatag kay sakto man ko sa mga lawas ya dili sa bata maluway lang siguro mahatag lang ko ka na 2 years old, 3 years old to maubos kila ko sa akong content. Itago man siya ng adlok sa makitaan ba adlok siya makitaan sa social media nga nangayo siya ng nagpakilimo siya niya dako kay siya lawa ng sakto siya sa pamayon ba sakto siya sa dito siya sa kamot dito siya sa tigil. So mga par, dili nako kinaiya, dili nako batasan nga og naay mangayo, dili ko muhatag. Pero magdepende na siya sa sitwasyon. Tan-aw na ako nga angay gid siyang tagaan para ng mga bata. So angay siya mga bata, tagaan ng mga bata kay looy makayo na sila. Kay dili pa binakibaw manarbaho, di manakibaw mangitag kwarta. Parehaan ng matiguwang na kanang mga nagsuroy-suroy na lang sa kalsada ba. Matag ko ana nila. Tiguwang nabaya niya wala na may mudawat o trabaho anak nila yan nasa uban nga wala na pamilya, wala na kaulian. So ang ilang gibuhat pakilimos na lang para mabuhi. So mga par, before ko nag vlog kinaiya na nako sa una, batasan na nako sa una nga naay mangayo mahatag ko man jud ko sa una sa nay mangayo nako ilabi na ng mga bata kanang mga bata sa unay kanang sa Cebu City kanang nasa daplin ba nya mukhaon ko nga na sa Cebu City sa una nya sa mga kanay mga pungko nay moduol ako nga mga bata. So ako na silang hatagan og pagkaon. So dili ko mohatag nila og kwarta kay base og ipalit niya og sa ipalit base ipalit hinuon og rugby. So ang akong buhaton akong ipalit og pagkaon, akong ihatag na nila. So bawo ginay kinaiyan ako sa una po gina mga par before ko nag-vlog. So sa makita ani nga video pasensya kayo nga wa ko mohatag kay syempre nganong mohatag man ta nga dako mga isud lawas sakto man niya sa tilo kamot. Unya naay uban na ba mo comment dayon nga kung anong muhatag mag-video. Aw inyo wasan na kung maoras na inaabot sa inyong panghuna-huna. Bata kay ako sa wala pa ako nag-vlog. Nay mga yon ako muhatag jud ko sa una bisag wala pa ako nag-vlog. Especially anang mga batang gagmay nga magsuroy-suroy sa
daplin sa kasada nya kanang mga tigulang na unya dili na nato kayo tas-on so diri lang ta kotom nya daghan kayong salamat sa inyong pagtan-aw ni akong video.